Right, mayong adlaw sa tanan, mayong buntag diri sa laing dapit sa kalibutan ug maayong gabi Pilipinas. Maayong hapon sa ato ang mga friends sa Saudi Arabia. Maayong adlaw sa tanan. Ambot lang ko madunggan ko. Nag-mic na lang usa ko kay diri sa among atubangan na ay kanang gamo sa park ba. Galon mower nga kana ganing makina nga dako gyud, lon mower. Nga ambot lang kung unsa ni kasaba karon kung mulabay ni dinhi. Pero sige lang, padayon ta. Welcome sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry nga Daily Dose of God's Word na anapod ta Sabado dinhi, Domingo sa gabi sa Pilipinas o Domingo sa hapon sa Saudi Arabia siguro. Dili pod siguro Sabado sa hapon. Or di ba? So karon mga igsoon, mga higala na atay nice kaayong kanang i-learn karong adlaw sa ato ang Bible study before ta matulog, or kung natulog na mo, pwede ra ninyo pwede ra ni nato i-review. No, kay pwede ra maning mabalikan og akong i-try nga ako ning mabalhin sa YouTube para mabalik-balikan ni nato og study. So karon nga adlaw, I know nga kani atong Bible study, we will talk about the life of Zacchaeus and what really happened. Unsa man jud nahitabo dito sa lugar or sa account ni Zacchaeus, no? Kay kanang daghan kitang nadunggan about sa account ni Zacchaeus, pero karon manggod lisod kaayo ron panahon nga kung imong itudlo or imong madunggan ng mga sermon sa mga simbahan, Katoliko man ka, Baptist man ka, Pentekostal man ka, sa uban moingon nga kana sila mga born again man na. Di ba? Pero ang being born again, kung ato na siyang binisayaon na tao pag-usab, dili na siya kanang pangan lang sa usa ka simbahan. Kanang gitawag na ni Jesus mismo nga kinahanglan ka mataw og usab kay imuha yung kinabuhi. Pwede ka nataw og usab bisan og naa ka sa Katoliko. Pwede ka mataw og usab bisan asa ka, bisan wala na ka nagsimba og simbahan. Ang imuhang kinabuhi lain na, no? Ang imuhang kinabuhi bag-o na. Mo nay pasabot sa kanang nataw og usab. Hay nanay pe, maayong gabi din ha. Nilipay ko nga nagtan-aw ka ani. Kanang we miss you, I miss you personally. Amping mo kanunay. Og sa uban po din ha, amping mo kanunay. So karon padayon ta sa ato ang sa ato ang pag-learn kang Zacchaeus. Daghan na kay tag nadunggan kanang kani si Zacchaeus mubo ni nga tawo. Kung mubo ko, mas mubo pa siguro ni nako. Kay ihang mga kaliwat sa una, kay descendant ni siya ni kuan, nagikan ni siya sa linya ni Abraham, mga gagmay silang mga tao sa atong panahon na. Now, sa kataong giingon ganina, ang kausaban sa usa ka tawo, wala na nagsubay kung asa ka nagsimba. Dili ka pwede mo ingon nga kanang simbahan na mga maayo na sila nga tao, dili. No? Dili sa ta mo ingon nga ang akong simbahan ang sakto, or kanang simbahan na sila ray maayo kana, dili. No, dili na siya ngunana. Wala na ning labay na diri ang kuno lawn mower. Saba na kayo. Sige lang, ato lang usa ning palabyon. Kay dako man ang park mo, layo na pud na siya. So mao na siya. So bisan sa atong pagtuon sa account ni Zacchaeus, ang uban nga mga sermon nga atong madunggan, kung magtudlo na sila sa kinabuhi na si Zacchaeus, gasubay paghihapon sa balaod nga ayaw ani, ayaw ana, ayaw ni buhata. Makadungog gani kana sa mga sermon nga mga don't do this, don't do that, kani buhata ni ana-ana, balaod na siya. Okay?
So dinhi nato makita, dinhi nato mahibaw-an giunsa pagka separate kung unsa ang balaod, unsa ang dili balaod. Kung unsa ang dili balaod man ang siya ang mao na siya ang grasya sa Ginoo. Now, adto ta sa account ni Zacchaeus, makita na nato sa Luke chapter 19. No, probably ang mga pastors ani or ang mga pare lain pod ilahang panudlo. Pero sa akong kakatuon aning Book of Zacchaeus, kani account ni Zacchaeus, makaingon ta ba nga ingon ana day si Jesus. Ingon ana day ako ang Ginoo day. So the more ka makibaw sa imong pagkibaw sa kinabuhi na Zacchaeus, the more ka mahigugma sa Ginoo. Okay. Si Zacchaeus comes from the ancient Greek word nga Zacchaeus ana. Sa Hebrew ana nga kuan, ang meaning anang Zacchaeus, ang meaning sa iyang pangalan is pure and innocent. Pero kung imo tan-aw niyang kinabuhi dinhi sa iyang account sa Book of Luke, opposite kayo iyang kinabuhi, kay dili siya pure, dili po siya inosente. No? Kuan kay siya kanang maldito ba? Kanang maro kay negosyante man siya. No? Nakita nato nga si Zacchaeus was a tax collector. No? Tax collector siya sa Jericho. Kung makaingon mo, ingon kag tax collector, sa karon nga modern nga days, kanang tax collector mo nang gapangulikta og tax, pero dili na nato makita karon kay ang ato ang tax diretso na ang tax diretso na sulod sa bangko paingon ngadto sa gobyerno. Nga wala na takaila karon kung kinsa gyud gakupot sa kwarta. Kung maingon ka karon panahon na nga kung kinsay gakupot sa kwarta mao na sila ang mga korap. Kabantay mo anang katong panahon na nga sa pagsugod jud ni Duterte nga ang mga korap makita na lang nato nga naas karsada patay kay gisikop di hinahinay ni Duterte or kinsa man ang nagsikop, it could be bisan dili siguro dili gyud na si Duterte pero gigamit na lang ang pangalan ni Duterte, pero makita nato nga ang mga korap patyon jud ingon ana gyud na sila kadautan. Mao ni si Zacchaeus. No? Hunaw-naon nato nga si Zacchaeus mao nang mga politiko karon nga mga dautan jud kaayo. No, kani si Zacchaeus pod gitalbog ni siya sa mga Jew, sa mga Hudiyo. He was despised kay traitor ni siya sa mga Hudiyo kani si Zacchaeus. Dayon ning work ni siya ngadto sa Jericho, wala na ni siya ning trabaho para sa mga Hudiyo kundi ning trabaho na ni siya ngadto sa mga Romano, sa mga Romans. So, kung makadungog ta og word nga tax collector dito sa diri sa Bible, makaingon mabutang din na sa atong unahon na nga there is nothing good about them. Ng mga dautan jud ang mga tax collector. Murag karon ba? Makadungog gani kag politiko, moingon ka kana politician man na dautan jud dayon imuhang masulod sa muna huna. Kung naman gani maayo, dili kay sila madunggan, pero ang sikat kaayo natong madunggan moingon gani politician na corrupt na ana ba. So nataytulan na gyud nga ang mga politician mga corrupt. Mao po ning tax collector din sa Bible, makadungog gani tag tax collector corrupt gyud dayon na. No? So atong makita nga kaning kinabuhi ni Zacchaeus, kani si Zacchaeus was a tax collector. Instead nga aw kanang gitagaanan na sila pila ka percentage nga ilang pangayoon sa mga tao. Pero tungod kay ning pahawa siya sa mga Hudiyo, sa community sa mga Jew, ning adto siya sa ning work siya with the Romans, naa siya kanang libre siya nga mo kanang mura siya motivated to charge more. Instead nga naa sila kanang quota ra ba nga maora ni pangayuas mga tao, dinhira kuto pila ra ka percentage. Ang pangayuon ni Zacchaeus more than pa, iya nang i-double, iya nang i-triple. So ang mga tao mabilin nga pobre, di ba? So kung imo sang tan-awon ang lugar nga iyahang gipuy-an kar atong panahon na, ang Jericho, kanang Jericho known na siya to be a beautiful city.
fully maintained, kanang a city, gitawag na siya og a center for trade sa mga Romans nga kana bang murag Cebu ba or Manila nga usas mga dagko gyud nga syudad kay dinha modunggo ang mga internasyonal, dinha ipanghatod ng mga items nga gikan sa gawas, maupod ni ang Jericho atong panahon na kay pinalakad ni siya sa mga Romano, no? So dinhi makita nato nga si Zaccheo sa iyang pagkadautan, bubo siya nga tao, dautan pa gyud siya. So ma-imagine nato nga sawayon jud kas tao. Mura bag kung ikaw nabuhi ka atong panahon na ba, makaingon ka ba? Nga for example, nagpuyo ka nga normal lang or buta na to pobre ka atong panahon na. Moingon ka ba ni Zaccheo nga bubo pa ka kanang dautan piyugay ka, asan lang ka, bisag sa impierno, nagyo kay lugar sa impierno. Murag ingon ana ba, ingon ana ang pagtan-aw sa mga tao ni Zaccheo sa iyahang pagkadautan. So, karon makita nato nga sa iyang pagka-negosyante, si Zaccheo, naana siya energy nga kuan kana work hard jud siya ba. Kay sa account si Zaccheo giingon dinhi nga pagkakita niya ni Jesus, ningkat-kat siya sa kahoy. No makita nimo nga naa ang energy niya, kinsa man na. Ingon ana, hono na agud, imagine agud gamay nga tao. Then ingon ana, kinsa man, kat-kat ko sa kahoy. Ingon ana siya kaabtik ba. So karon makita nato nga si Zaccheo giingon dinhi, kung ato nang basahon dinhi, ningon nga kanang gusto siya makakita kung kinsa si Jesus. Di ba? Now karon, kung gusto siya makakita kung kinsa si Jesus, it means nga naani siya nahibaw-an kung kinsa gyud na si Jesus. Dili siya kanang tanga, dili ingon nga wala siya knowledge kabahin kang Jesus, pero murag nakaila na siya kang Jesus kay ngano abtik kaayo siya nga ningkat-kat sa kahoy. Di ba? Huna na agud. Look at that. Kana naa siya dignidad, no? Dato siya kanang siguro sa iyang pagkanegosyante ang iyang sinuloban kung karon pa ng panahon na ikaw gyud ang siya ang latest nga cellphone, siya ang pinakabag-o nga mga sinina, mga anak kay ingon anak siya kadato. Kung kinsa tong dato at karong panahon na ingon anak pud siya kadato. Inana ba, mas dato pa siguro siya ni Manny Pacquiao karong panahon na ba. So, pero sa iyang pagkadato, nganong ningkat-kat siya sa kahoy, wala siya nagunahon na ba? Nga kana ganing, wala siya nag-care, nga I don't care, kat-kat ko sa kahoy, bahala na. Ingon ana. So, probably, maotoy giingon ni Jesus bang sa Matthew chapter 18, verse 3, nga unless we become like little children, we will not see the kingdom of God. Kaya nga naman, daghan kaayong mga magtutudlo karon nga tungod sa ilang kahibalo, tungod sa ilang knowledge, moingon sila, kabalo ko ng Bible, cover to cover, memorize na nako. Kana gani ingon ana nga tawgon na lang nato sila nga naa sila sa taas nga posisyon or ato na lang silang respetuhan kay tungod sa ilang nahibaw-an. Pero ang giingon ni Jesus dinhi nga makasulod ka sa gingharian sa Ginoo kung ang imuhang kasing-kasing murag ka nang kung imuhang kinaiya murag ka nang kinaiya sa bata. Ngano man unsa di ang kinaiya sa bata? Little children can give up their right to what is more important to them. Iyon anak ba? Makita nato nga si Zaccheo as the most kanang maldito nga tao ato nga panahon. He gave up his right, he gave up his position, iyang pagkadato, nga mukat-kat lang yun siya sa kahoy para makakita si Jesus. Now karon sa verse 5, sa Luke chapter 19 verse 5, makita nato nga si Jesus, pagkakita niya ni Zacchaeus, ningon si Jesus, Zacchaeus, come down, naog diri, kanaog, ana. So, nanaog diretso si Zaccheo, way pagduha-duha.
iyahan na gunampangan gitawag, di ba? Ang uban pa na, maingon nga, magpa guri-guriyo ba? Ngam kitsa to yung gitawag, nga ana ba? Pero si Zacchaeus sa iyahang posisyon, sa iyang pagkadato, nanaog siya diretso. Hunaw na agod. Hunaw na, kinsay imong nailhan karong panahon na nga nagunahon na sila sa ilang kaugalingon nga naagid sila sa pinakataas nga posisyon. Ibutan tog si Drilon. Okay, Drilon. Moingon ang usa ka pastor or pari or kinsay, actually kabaw ba mo? Kabalo ba ta nga si Jesus atong panahon na was just a regular man? Si Jesus was known to just be a regular teacher, nga murarag ka ng teacher sa public school ba? Huwag na, good teacher sa public school. Moingon kang Drilon. Kanang, Drilon, naog din na sa imuhang gilingkuran sa Senado. Dali, istorya ta. Do you think nga si Drilon muadto anang tawhana nga public school teacher? Pero tanawa, si Zacchaeus na naog ni adto kang Jesus. Di ba? Now, atong tan-aon, makita na to din eh. Now, Zacchaeus must probably be the only person nga naa sa kahoy atong panahon na. No? And that was probably why Jesus called him to come down. Pero dili lang kana. Tungod si Jesus, no? Dili lang tungod kay si Zacchaeus ra ang naa sa ibabaw sa kahoy, pero si Jesus, nailhan na niya si Zacchaeus as a descendant of Abraham. Kinsa man na si Abraham? Si Abraham gitawag na karong panahon na, bisan atong panahon, bisan sa panahon nila ni Jesus, si Zacchaeus was si Abraham was probably 1,000 years or 100 years before kang Jesus. So bisan sila si Zacchaeus, wala na sila kakita kang Abraham. Murag kita ba ang atong mga kaluluhan, wala na ta kakita. Pero for example, moingon ko nga kabalo ba mo ako si Pat, nagikan ko sa linya ni kuan kanang hari sa Espanya. Ana ba? Murag ingon ana ba? Si Jesus nakaila na kang Zacchaeus, that Zacchaeus was a descendant of Abraham, the father of our faith. Siya ang amahan sa pagtuo. No, so atong tan-awon. Kaning whole story sa Jericho, kaning whole story nga na-situate dito sa Jericho kung asa si Zacchaeus, makita nato nga si Zacchaeus was a despised traitor. No? Kaya nga naman, nahimo siyang traidor. Kaya nga naman, wala na siya ning work sa mga Jew, sa mga Hudiyo. Ning trabaho siya, again, akong baliko, ning trabaho siya sa mga Romano. He was a Jew. Jewish to si Zacchaeus. Pero, mauni na hitabo. Tungod kay iyang gidespise ang Jewish community, nahimo siyang traidor sa mga Jew, gitawag na hinuon siya Gentile. No? Kung ikaw, kung dili ka Jew, karon for example, ikaw gako, dili ka Jew, mga Gentile ta. Ingon na ra gina ka simple, kung moingon sila nga kinsa dayon ang mga Gentile, unsa dayon ang mga Gentile? Ako, Filipino ko nga Gentile, kay dili man ko Jew, dili man ko Hudiyo. Ang Israel, dito sa Israel karon, daghan kaayong mga Jew. So sila, dili sila Gentiles. Mga Jewish sila. Di ba? So, obviously, klaro kaayo nga kaning account ni Zacchaeus, kanang makita nato saba kayo ang kuan kanang lawnmower. Ambot lang kung madunggan ko ninyo, thumbs up lang din ha kung madunggan ko ninyo, padayon lang ko diri. So, mo ni din nakadungog na siguro si Zacchaeus, nakaingon siya bang, ha, kinsa, unsam nang saba din ha, nagkaguliyang man ang mga tao, muni mo na, nagpundok ang mga tao, kay, kung naagani, gipundukan, naagani, gapundok ng mga tao, naagyo na gipundukan. So, ang nahitabo, before si Jesus was coming from Jerusalem,
paadto siya sa Jericho. While along the way, paingon siya sa Jericho, na ay mga tao nga nakaila kang Jesus, ga singgit nga, Son of David, Son of David, kanang have mercy on me. Kanang, kaloy iintawon ko, kanang ayuha akong sakit. So, ang mga masakiton, o katong mga nangoryoso lang, ning uban kang Jesus paingon, ning kuyog kang Jesus paingon ngadto sa Jericho. So, that was probably nga si Zacchaeus nakadungog. Di ba? So, dinhi makita nato nga si Zacchaeus nakadungog na siya kang Jesus. Kay si Jesus, kung tawagon na nato, si Jesus was omniscient. Moingon gani kag omniscient, Jesus was all-knowing. No, kabalo siya sa tanan. Bisan imong kasing-kasing ug akong kasing-kasing, kabalo na si Jesus. Now, you see, makita nato nga Zacchaeus was living a Gentile life. No? Nga he was rejected by the community of Jerusalem. Kani sa Zacchaeus, kaning moray nga nani ba, karong panahon na, kitang tanan, apil na ko ana, ikaw ug ako, walay tao karong panahon na nga dili makasala. Pero wala ko nag-encourage nga magpakasala ta. Pero naay mga simbahan, daghan mga simbahan karon nga moingon ba nga dawaton ti ka sa simbahan kung magtinarong usa ka. Okay, kuha na nato. Or bisag ganang dugay na ka ng simbahan na, nakasala ka sa simbahan. Moingon dayon ang pastor, moingon ang pari, moingon ang mga leaders nga before tikaw tagaan og kanang posisyon diri sa simbahan or before ka dawaton sa Ginoo, mao ni ingon sa uban. Before ka dawaton sa Ginoo, tarunga sa na imuhang kinabuhi. Murag ikaw ba? Makaingon kasi mo kagalingon nga, I know dautan ko, I know nakasala ko, pero kanang di na kaganahan ba nga musimba na Hinuon? Imbes nga ang simbahan mura na siyang ospital sa mga masakiton. Ingon ana ba? Nga ang simbahan mao na siya ang lugar para kung asa ta mahimo nga kanang right, para asa ta mahimo nga matarong dinha sa Ginoo. Pero ang simbahan ginaingnan hinuon ta nga do this and do that, buhatan ni nga buhatan na, ginatagaan ta og balaod. Di ba? So, maunay nahitabo sa Jerusalem sa una, sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo nga moingon ang mga Parisiyo nga, ikaw Zacchaeus dautan kay ka, pahawa diri sa Jerusalem. Adto ka dito sa laing lugar. Maora gyapon na sa ato karon. Nga dili man ta ingnon nga pahawa sa simbahan, pero ingnon ka sa imuhang mga sermon nga tarunga sa na imong kinabuhi kay para mahimaya nimo ang Ginoo. Di ba? Sounds spiritual, pero mao ba na ang ginatudlo ni Jesus? Di ba? Bisan si Jesus sa unang panahon, ang mga Hudiyo did not accept him. Kay ngano man? Kay sukwahi kaayo ang ilang panudlo. Jesus taught about grace. The Jew, the Pharisees, their church, ang ilang simbahan, they taught about law, balaod. Ingon ana. So, kajot lang, saba kayo ang kuan. Sorry kayo. Saba kayo ang lawnmower dire. So, nakita na to. Mura gihapon nagiingon ni Paul, ni Pablo sa Romans chapter 11, verses 11 to 15. Si Jesus, when he talks to the Jews, kung makigistorya siya sa mga Hudiyo, he treats them to what they only know. He treats them by the law. Pero Jesus, when he talks to the Gentiles, he talks to them by love. No, tanaw nato unsa giingon ni Paul sa Romans chapter 11. Ningon si Paul dinhi,
Did God's people, mao ni ang mga Jew, which is ang mga Jew, ang mga Hudiyo, sila gyud ang mga pinili sa Ginoo. Pero dinhi nato makita. Did God's people stumble and fall beyond recovery? Did they not recover? Ningon si Paul, of course not. They were disobedient. So God made salvation available to the Gentiles. No? So God, sa buot pasabot ni Paul was kanang, God did not only choose the Jew, but also to the Gentiles. Pero mao ni. But He wanted His own people to become jealous and claim it for themselves. Now, mao ni, if the Gentiles, no, if the Gentiles were enriched, or if the Gentiles were taught of that grace, if the Gentiles were taught of that love, kanang kadyot lang ha, saba kayo diri. I don't know kung madunggan ninyo. Sorry kayo. Namo ni. Ningon si Paul, if the Gentiles know about this type of love, kaning love ni Jesus, because the people of Israel turned down that God's offer of salvation, kinsa man ilang gi-turn down? Si Jesus ilang gi-turn down. Wala nila gi-accept ang teaching ni Jesus. Ningon din si Paul, think how much greater a blessing the world will share when they finally accept that love. Nakuha na to. So, mautong style ni Jesus, kamo mga Jew, kung dili mo maminaw sa ako ang gugma, then adto ko sa mga Gentile. Iyang giadtuan si Zacchaeus. Di ba? Iyang giadtuan si Zacchaeus. Kaya nga naman, the Gentiles did not know about love. The Jew knew about love, but ang love ni God. No? Love ni God the Father. But, bisan kabalo na siya, bisan kabalo na ang mga Jew nga someone is coming, kay naana siya sa prophecy, no? Naa sa prophecy that someone is coming to save the world, pero pag abot ni Jesus, wala gihapon nila gi-accept si Jesus. Now, anak si Jesus siguro ba nga, kamo, kung dili ninyo i-accept ang prophecy, kung dili ko ninyo i-accept nga ako ang gadala sa tinuod nga love, sa tinuod nga teaching, then, adto ko sa mga Gentiles. Kaya nga naman, if the Gentiles will know this type of love, ngingon si Paul, think how much greater ang mahitabo sa kalibutan. Di ba? Klaro kayo. Adjot lang ha. Saba kayo dire. I don't know kung madunggan ko ninyo. Okay. Moto ingon ni Paul. Now, if the Gentiles were enriched of that love, because the people of Israel turned down God's offer of salvation, think how much greater a blessing the world will share, no, when they finally accept it. No, di ba? Klaro kayo. Si Jesus o si Pablo, si Paul, they shared the same message. Na ang purpose sa salvation is not only para sa mga Hudiyo, but also for the Gentiles. Now karong panahon na, daghan kaayong mga simbahan karon. To be honest lang, I just want to be kanang transparent din he. Daghan kaayong mga simbahan karon nga nagpaka-Hudiyo. Unsa man di ay ng mga Hudiyo? Ang mga Hudiyo, ang mga Jew, they love to hold on to the law. Do this and do that. Tanawa, daghan kayong mga simbahan karon nga gagkupot pa og 10 commandments. Which is, pag abot ni Jesus, iyahan nang gibuak ang 10 commandments, iyahan nang gitangtang sa salvation. That the 10 commandments will not save you. Ningon si Jesus, ako ra ang makasave ninyo. Di ba? Now, padayon ta. Ay, saba kayo. Now, padayon ta. You see, ang tinuod nga magtutuo din kang Jesus, gatuo lamang kang Jesus. Maura gyud na.
nothing more and nothing less. Hebrews chapter 8 verse 7, nag-ingon din ha, if the first covenant had been faultless, kung katong law ni Moses, ang katong 10 commandments, actually dili lang na 10 ha, 613 na kabuok. Kinahanglan ato na siyang ato yun ang i-fulfill, pero imposible kayo. Ningon si Paul, if the first covenant had been faultless, kung walay sipyat, kung walay problema ang first covenant, then, ningon si Paul, there would have been no need for a second covenant to replace it. Wala na, dili na nato kinahanglan si Jesus. Kung perfect tong 10 commandments, kung perfect to ang balaod, then ngano magkinahanglan pa man ta ni Jesus? Di ba? Mao na karong panahon na. Mao na inhitabo karong panahon na nga moingon ta nga Jesus ay saba kayo. Mao na karong panahon na nga moingon ta nga si Jesus ra ang makaluwas nako. Jesus is the only one. But, di ba, sumpayan dayog but you have to do this, you have to do that, magtinarong kasi mong kinabuhi, mag-ingon ani ka. Well, sounds spiritual. Sounds spiritual. Again, ato na nang gistorya atong mga niagi nato nga mga Bible study. Nga it is not doing it. It is not ourselves doing it to please God. Philippians chapter 2 verse 13, na kung naana ka kang Jesus, it is God who works in us and through us. It is God's desire iyang gibutang sa atoa so He can please Himself. No? Pero kita mo ingon ta nga, Lord, I want to please you. I want to nginana puro ta ay. Di ba? Napoy ingon nga, Lord, I did this. Lord, I cast out demons in your name. Lord, ako ang nag-share anak niya, mao na nakaila na siya nimo. Puro ay. Pero unsay giingon ni Jesus sa Luke or sa Mark nga stay away from me, you evildoer. I do not know you. Kaya nga naman, kung kita karon atong angkunon ang mga maayong buhat nga atong nabuhat, kung ato nang angkunon ang Ginoo wala kaila nato. Kaya nga naman, because Jesus wants to save us through Himself. Nga dili ni nato kaya. Apart from Jesus, we can do nothing. Klaro kaayo na siya. No? Jesus wanted all people to be saved, pinaagi niya. Dili pinaagi sa balaod. Mao tong problema ato, no? Mao tong nahitabo. Sa account ni Zacchaeus, Jesus treated him differently sa iyang pag-treat sa mga Hudiyo. No? And at the same time, on the other hand, the Jews treated Zacchaeus differently. No? Nasayop si Zacchaeus. Zacchaeus was one of them. Zacchaeus was a Jew. Pero kay nasayop lang si Zacchaeus, gitalbog siya, gitangtang siya sa simbahan. Mo na hitabo, ingon ana gyapon ta karon sa praise and worship. Masayop ka sa imong praise and worship or masayop ka sa imong ministry nga naa ka sa simbahan, masayop lang ka. Disiplina dayon ka. Sounds spiritual, di ba? Tagaan kag 6 months nga discipleship class. Tagaan kag 6 months nga unsa din na program nga para mabalik ka sa ministry. Balik sa ata. Okay? Kaya nga naman, nasayop man ka. Is that love? You love to worship, we love to worship the Lord through praise and worship because He first loved us. Diba? He first loved us. Mupasaylo taglaing tao because God forgave us first. Una-una, balik ta sa panahon ni Zacchaeus. Gitawag ni Jesus si Zacchaeus by name. Naana siya sa verse 5. Jesus called to him by name, na naog dayon si Zacchaeus. Ngano kaha? It was probably because Zacchaeus heard his name for the first time aside from his mother calling him by name.
Kay tungod na ilhan na siya nga dautan, na ilhan na siya nga laig batasan, ang mga tao siguro mutawag sa iya nga tax collector ay naanasad. Wala na siya nakadungog sa iyahang pangan. Pero Jesus called him by name. Gitawag siya, Zacchaeus, dali ra good. Naog. Huna na usa ka inahan mutawag sa ngalan sa iyang anak. It would be a loving and soft motherly call. Nga moingon ba nga, for example, moingon nga kanang Mark, dali ra good, dali duol nako, duol. Di ba? Ingon ana si Jesus mo tawag. So makita nato nga ang nahitabo dito sa panahon ni Zacchaeus. Tanawa. Karon nga mga simbahan or mga sermon sa mga simbahan, kapilata nakadungog nga moingon ang mga pastors, moingon ang mga priests, moingon ang mga teachers or mga preachers nga repent and be baptized, diba? Spiritual kaayo paminawon. Repent, pag-usab na mo, diba? Nice kayo na paminawon, pero maubanay gitudlo ni Jesus. Diba? Tanawa, adtos karsada, adtos mga simbahan or pagdala og bisita sa usa ka simbahan nga magsigig ingon, repent. Tanawa imong bisita di na mo balik. Tanawa ng tao nga ingnon nimo repent sa imong sala. Diba? Unsa may Bisaya ang repent pag hinulsol. Oh, pag hinulsolin na imong sala. Para mahimaya ang Ginoo, pag hinulsolin na imong sala aron ma-please siya. Diba? Tanawa ng tao, instead nga maghinulsol na siya, mosamot na ang sala. Instead maghinulsol na siya, mopalayo na siya, moingon na siya nga, di na ko ganahan mo simba. Maunay mahitabo. Di na ganahan mo simba ang tao, kay nga naman, ang pagkagamit nato sa word nga repent, ang pagkagamit nato sa repent of all your sins, dili mao. Nganong nagamit man to ni Jesus atong panahon na. Tanawa kinsa ang iyahang gipangstoryahan. Di ba? Kadyot lang kay lubat ko. Ipa-charge o sago. Lang at least na ako charger diri. Alright. Padayon ta. Now karon, nganong nakaingon man si Jesus nga repent of all your sins. Nganong nakaingon man si Paul, si Peter, ang mga disciples, repent of all your sins. Kinsa ang iyahang gipangstoryahan nga repent? Ang katong wala kang Jesus. Of course, di ba? Of course, ang usa ka believer dili na nimo pwede ingnon nga repent of all your sins. Ngano man daray, mao ni ang problema. Ang mga simbahan karon maingon nga repent of all your sins kay kanang mga sins nga gipasabot din na kunuhay where kana atong mga normal nga mga sin nga gakahitabo ba, like cursed words, namalikas ka dayon or namakak ka, nangilad ka, nangawat ka, nanigarilyo, kunuhay ka, nag-inom ka, ingon ana ba? Sorry lagi, muhinay lagi akong audio lagi. Kay saba kaayo ang kuan dire. Kana saba kaayo ang siya nga. Salamat. Alright. Salamat, Jim. Mo ni nahitabo. Ang mga simbahan karon, ang mga sermons kanang moingon nga repent of all your sins kay ginaing nasayop na og gamit ang word nga repent. Kay ang ginagamit sa mga preachers karon, ang mga sermons nga repent of all your sins kanang mga normal na tong gakahitabo ba, like mga pamalikas, mga pamakak, mga pangilad, o uban moingon nga gainom ka, nakasala na ka, mo ni mo na. Kabalo ba mo nga mo inom ko? Sa tinuod lang, wa tay kuan dire. Wala tay di ko mo magpalipod-lipod dire. Mo inom ko. But in kanang moderately. Bisan si Paul ni ingon kang Timothy, drink wine para sa imong health. 'Di ba? Para sa imong kaayuhan, sa imong lawas. Now karon wala ko nag-encourage nga mo inom pud ka kung dili maayo sa imong lawas, okay? Nag-ingon lang ko
nga kaning mga ginagamit karon sa mga preachers nga repent, ila din ang itulisok ngadto sa imuhang mga normal nga mga sala. But si Jesus niingon nga repent ngadto sa mga Jew, kay ngano man ang gusto ipa-repent ni Jesus sa mga Jew, niingon, akong i-rephrase ha, ako i-reword ang giingon ni Jesus. Murag gaingon si Jesus nga, usban na inyohang panguna-huna, ang makaluwas ninyo akura, ang inyong mga maayong buhat, dili na makaluwas ninyo. Mauna niingon si Jesus nga repent, change your mind, change your thinking. Mauna karon, moingon ka sa mga tao, kung ikaw, pastor ka, pari ka, or teacher ka, moingon ka sa imuhang kongregasyon or sa ubang tao nga, repent. Usban na imo panghuna-huna. Kay ka na imuhang panigarilyo, di na makaluwas nimo. Kana, ha? Probag, mausab ang meaning, di ba? Ang gipasabot ni Jesus o sa uban mga disciples to repent is change your mind that only Jesus can save us. Mobitanan, ingon si Jesus sa book of Matthew, I did not come. Ingon si Jesus sa Matthew, I came to fulfill the law that we cannot fulfill. Kaya nga naman, gatry man ta. Mututok ta sa balaod, may nga ako ni buhaton, di ko ni buhaton, kay para mahimaya ang Ginoo. Magsigi kag ingon ana, maburden ka, kapoy kay na nga kinabuhi, igsuon, higala. Kapoy kaayo na nga kinabuhi, nga ikaw ang gapaninguha sa imong kaugalingon, nga naay nag-ingon nga someone greater than us, nga ako maoy mubuhat para ana, kay ako kaya nako. Jude chapter 1 verse 24. No? Klaro kayo ni ingon din ha, that God is able, that God is capable to keep us from falling away, and He will present us faultless in His presence. Nga naman, He will present us without sin. Pasabot ana, kay nga naman, makasala ta karon, magkasala gyapon ta karon, pero Jesus doesn't care about that. He doesn't care about that. Tan-awon na to ang account. I know bugat kaayo ni. Nga Jesus doesn't care when we make mistake. Bisan si James, ningon si James sa James chapter 3 verse 2, that we all make mistakes. Di ba? It means nga dili na mao ang focus ni Jesus. Ang focus ni Jesus is musalig ta niya nga siya ra ang maka-make right sa mga sayop nga ato ang mabuhat. Tan-awa ang gibuhat ni Jesus kang Zacchaeus. Niingon ba si Zacchaeus nga, Zacchaeus, before ka manaog dinha, pag tinarong usa. Di ba? Or before kung muadto sa imong balay, makikaon ko nimo, tinarong nga sa nimo ang kinabuhi. Pero unsa di ay ang nahitabo didto. Jesus, He showed love first. Di ba? Wala gani siya nag-ingon kang Zacchaeus nga, Zacchaeus, repent. Di ba? Wala siya nag-ingon kang Zacchaeus nga, Zacchaeus, paghinulsol. Wala. Instead, naingon si Jesus kang Zacchaeus, Zacchaeus, kanaog. He showed love. Di ba? Murag gihapon nagsaatoa, moingon si Jesus, Pat, kabalo ba ka? Unsa ti ka ka-love? Di ba? Mauna igsuon. Showing love is more powerful than telling others of their sins and wanting them to repent. Kaya nga naman, kung moingon ta nga, repent of all your sins, di na siya mo work. It doesn't work. Remember, Romans chapter 5 verse 8. God showed love. Huh? God showed His great love for us by sending us His Son to die for us while we were yet sinners. No? Wala gipadala ni God ang iyang anak sa dihang nagtinarong na ta. Di ba? Iyahang gipadala si Jesus sa dihang nagsigi patag pakasala. How much more karon? So it means nga katong wala pa si Jesus sa atong kinabuhi, nakasala ta. Unsay diferensya kung si Jesus na ana sa atong kinabuhi karon makasala gihapon ta. But ang diferensya dinhi sa duha is
Jesus doesn't care sa atong sala karon. What He cares is His capability nga siya ang makaluwas. Siya ang maka-make right nato ngadto sa iyang amahan ug dili kita. Mao na igsuon. Niingon sa Ephesians chapter 4 verse 2. Usapod na sa 1 John 4:19 di ay. Niingon si John din ha nga we love each other, or maingon ka nga I love God. Ngayon naman, because He loved us first. Sa Ephesians chapter 4 verse 32, makahatag tag kapasayloan sa ubang tao. Kaya nga naman, because God forgave us first through His Son Jesus. Di ba? Ang problema karon mga higala, mga igsuon, ang tao imo ingnon nga pag hinulsol sa imong mga sala, or nakabuhat ka na, di na nimo ingnan, di na nimo kailangan ingnan ang tao sa iyang sayop. Igsuon kay nga naman, kabalo na siya sa iyang sayop. Ang wala nahibalan sa tao karon ang gugma nga tinuod. Nganong ato man itulisok ang gugma. Si Zacchaeus, nganong ato man itulisok ang kasaypanan sa usa ka tawo. Si Zacchaeus, kabalo na siya sa iyang sayop. What he did not know is that true love. Mauna ang gipakita ni Jesus. He loved Zacchaeus first. Pagkaon gani niya dito, wala gani giingnan ni Jesus nga kinahanglan usba imong kinabuhi, okay? 'Di ba? Kaon si Jesus, kinahanglan, okay, maginulsol na ka. Niingon ba si Jesus ana? Wala. Instead, si Zacchaeus na mismo nabati niya ang tinuod nga gugma. Kay nganuman si Jesus ning sulod sa iyang kinabuhi. Once si Jesus mo sulod sa imong kinabuhi, Romans chapter 5 verse 5, iyahan na ng gitanom, iyahan ng itanom. He planted His love in your heart. That is why nga mausab ang imuhang kinabuhi. Kay nganuman, because of that love. Si Zacchaeus wala giingnan nga change your life, wala. Si Zacchaeus na mismo ang niusab sa iyang kinabuhi. Di ba? Si Zacchaeus na mismo ang niusab sa iyang kinabuhi. Dili na nimo kailangan ingnon imuhang membro, kinahanglan imong ingnon imong igsuon, imong higala nga para mahimaya ang Ginoo usban imong kinabuhi, or moingon ta nga kana imong gibuhat di gyud mahimaya ang Ginoo ana. Dili na mo work igsuon. The more mahadlok ang tao kay nganuman, once imong tulisokon ang tao og law, death comes after that, or punishment comes. Mo bitaw nang gitawag ang law ni Moses the ministry of death. Kay nganuman, after the law there is a punishment. Mo nay nahitabo. So, mo na igsuon nga ang tao kung imo ingnon nga kana imong gibuhat di na makapahimaya sa Ginoo, atong usbon, ato ingnon ang Ginoo nga Lord, I love you Lord, atong pugson ang tao, or bisag dili nato pugson ang tao, sigihan nato balik-balik sa mga sala nga atong nabuhat, the more mahadlok ta sa Ginoo. Kay nganuman, because nagunahon na ta nga ang musunod ana punishment. No, igsuon, prodigal son, pagbalik sa iyang anak, iyahabang gipanish iyang anak. No. Iyahang gigakos iyang anak with love. God doesn't punish us. Igsuon, God doesn't punish us. Mauni mahitabo igsuon. Niingon si Paul, niingon si Pablo, renew your mind kung kinsa ka dinha sa Ginoo. Kay kung mahibaw-an nimo kung kinsa ka dinha sa Ginoo, makaingon kag Lord, the more ka mahigugma sa Ginoo. Kay nganuman, Jesus came here to give us abundant life. Apil na ang unconditional nga love. Wala may unconditional nga love nga naikondisyon igsuon. Wala. Maingon ta nga God is unconditional, pero mauni mo na naagi apoy kondisyon, di ba? So igsuon, I hope nga naatay na kuha karon sa ato ang Bible study nga ang life sa usa ka Christian, masayop man ka,
gituyo man or dili tinuyo, unaw naa, you cannot please God by observing the law. We cannot make things right by the law. But the wrong things nga ato ang mabuhat sa atong kinabuhi can only be made right by trusting Jesus. Mao na igsuon, si Jesus approached Zacchaeus with love, and he didn't even tell Zacchaeus to repent. That love kana nga gugma changed Zacchaeus. Igsuon mayong adlaw, amping mo tanan, and God has blessed us all.